Igsoon, kumusta ka? Ining panahon na namalando ka ba sa imong kaugalingon? Daghang mga ilhanan tindis kalibutan, nagpamatuod nga mubalik siya. Karon ang adlaw sa kaluwasan, parang ugma maoy kapagyasan. Ang kinabuhi daw ay siguro, apan diya kang Kristo sigurado. Ayaw pagsalin sa imong kaugalingon, kay batan-on ka pa, malayo sa kamatayon. Daghang mayong lawas, kinabuhi na kalas, sa kaluwasan nangapakyas. Karon ang adlaw sa kaluwasan, panang ugma maoy kapagyasan. Ang kinabuhi daw ay siguro, apan diya kang Kristo sigurado. Sa Hebreo 9, versikulo 27, na ang kamatayon sa tao kausaran, upan sa kamatayon mauna ang hukom, sa mga damtas pagbalik niya. Karon ang adlaw sa kaluwasan, panang ugma maoy kapagyasan. Ang kinabuhi daw ay siguro, apan diya kang Kristo